Yun, ya din ang dakop ta mga padi mga madiho. Sigurado na sinang pangbugas ta mga padi. Yan, sigurado na ang pangsuda ta sini mga padi mga madi. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Dili nga ni mga padi mga madi sa video, inariyata naman ang kawita. Kay kakawiton ta naman ang mga bubutrap ta. Basi lamang makasuda naman kita ng konsertihon, makabakalsin maski duwa na utsaba na bugas. Di pa lang mga padi mga madi na bubutrap ta, ang palatandaan sini, an harlangkaw na mga bulod. Ang durhos ang mga bulod, harlangkaw na lubin, nan harlangkaw na mga punong kahoy. Kaya lang mga padi, ang problema, ang mga harlangkaw na lubi, harlangkaw na punong kahoy kung inurutod sa padihunta. Kung minsan kung harlangkawon ang mga lubi, harlangkawon ang mga kahoy, inurutod na sa mga padihunta. Kaya kung minsan nawawara na ang mga palatandaan ta. Ini na mga bubutrap ta, wala lang sin mga buya, wala lang sin mga paluta. Ini pa lang mga padi mga madinay kakawita, ang lubid lang ini. Kaya ang lubid sa bubutrap 14 dupa na lubid. Sa durho tunga sa ako na baybay, sa durho bubutrap. Ang babatakon talang ang bubutrap. Ang tunga sa ako na baybay, mao ito ang bilin sa ilarom kay mao ito ang kwinta nakaangkla. Abangan ni mga padi mga madi nakatanaw ako sa bulod, iba pakiramdaman ko lang kung tinatamaan na ang bubutrap. Malangan ni mga padi kay tinamaan na, sinakob na ang bubutrap. Kaya masapin muna kita sa kamot. Yun mga padi na pangsapin ko, mao yun ang interior san sa tricycle. Ang sarida san tricycle. Kay kunan sa bisikleta sa day mga padi diri nakausto sa kamot. Kaya tamaunon talaga ang rida ang interior san sa tricycle. Kay mas magayon mga padi mga madi an may sapin sa kamot kay diri malanit sa kamot. Doon nga ni mga padi sa video intutukdo ko ang mga palatandaan ko ng mga bulod. Harayoon yun mga padi ng mga palatandaan ko. May nga ni kay nariparo pa san mata ko maski luma na natawo. Nabatak ta na nga ni ang lubid sa bubutrap ta. Yun mga padi 14 do pa yun na lubid numero 6. Dati kulay orange yun, niyan kulay lumot na dahil sa kaawatan na sa ilarom sandaga. Pakabatak ta, iariya ta, gihapon. Yun pa lang mga padi mga madinay papaimod ko, turtalinga, bibaligutan ta, kay sisabita lang sa durho san kawayan. Kay magkusog man ang hangin, magkusog man ang balod, magkusog man ang sulog, diri kita iaawan. Malangani mga padi mga madi, kaya din ang bubutrap ta, kadagana na naman na nagsulod, mga kasag, mga pangbangot, sa kisil na lang ka. Ang nagsulod mga padi mga madi, alatan, kaya lang modo sa daypa kaya buhian ta. Kasag mga padi, ang pangaran di sa bulan sursugon, kalintugas or bungkang, saro. 2 tulo. Ang pangupat mga padi mga madi, burod, yun mga padi ho. Dakudakon tiyan mga padi. Pagka burod na, itapok ta na, buhian ta na, para magdagam pa. Yun mga padi, binuhian ta na naman ang burod na kasag. Kasag or kalintugas, bungkang ang pangaran din. Binuhian ta para magdagam pa. Basta burod, itapok ta na, buhian ta na. Tapos na ito nga ni mga padi makuha ang sulod sa bubutrap ta. Siyempre mga padi, ibabalik ta gihapon, iariya ta gihapon, ini nabubutrap ta. Ini nabubutrap ta mga padi mga madi, wala lang ini, sinpaon. Babalikan ta lang ini, pakalipas, sin 2 kadlaw or 3 kadlaw. Ang sumunod nga ni nato mga padi nabubutrap, may mga lumot. Mayad nga ni mga padi mga madi, kay maski may mga lumot, may mga sulod man. Mayad nga ni kay maski may lumot may biyaya. Hindi pa mga padi mga madi na sarot na bubutrap paruhon ta pa. Mayad nga ni kay damot pa mga sulod mga padi, sigurado na talaga sini ang pangsuda ta mga padi mga madi. Ya di pa mga padi hagawak pa damot pa ang sulod mga padi. Basta kay maugmaw naman sini an matarapo ng mga padihunta sa gilid. Yan siyempre maugma man sini si madi. Yun, ya din ang dakop ta mga padi mga madi ho. Sigurado na sinang pangbugas ta mga padi. Yan sigurado na ang pangsuda ta sini mga padi mga madi.